guys, good morning. Nining time guys, ni anak ko rin sa may baybay. Diri mismo sa among panimalay. Mga ikaw dispinsan nyo guys, kay pila na lang kaadlaw wa nagadyog ko ka hunahuna og vlog kay tingali nahibaw naman mo sa ako ang sitwasyon. Murag mawa ko sa kong hunahuna guys. So kamo na lay mo sabot. Sa nagsunod sa akong mga vlog, nakahibaw jud unsay ako ang sitwasyon ining panahon na. So sige kayon ko no guys, dispensa laman o manghinat ko guys magpabilin mo sa ako ang YouTube channel. Kay maningkamot lamang pug ko guys o lingaw. Sigon lamang sa ako ang maabot sa paglingaw diha kaninyo. Atong tanawon guys kung miuli na ba si Mr. aning time kay medyo init man kaadyo. Ato ang tanawon. Atong aninawon ang loud guys kung unsa ito makita aning time Diara ko sa daplin guys, diara ko dapit sa among panimalay. Wala ko musugat ni Mr. ato guys kay sakit pa man akong tiil. Di man maihumol ni akong samad sa tiil. Pinaagi ni sa pinakas iro guys. Pero gipanugsog ko ning higayuna. Gusto kong mulakaw pa dong sa kabukiran kay aron mo mangita mi sa among inahan. Gipaak na hinuon ko og iro. Tinguhan lang sa pamilya guys nga standby. Diri na lang ko sa among panimalay. Maghuwat na lang ko sa akong inahan guys kung kanus siya mo uli. O kanus ami magkita. Doon na ang labasiro guys, ni sugat na. Mo nang dili lamang po ko kaayo magpakabana sa iyang isda. Kaya naa naman among labasiro. Amo na mo kumpra na mo guys matag adlaw. Dugay na kami ni ining maong labasiro. Mo na nga dili mo sugot si Mr. guys o ako pa'y mo tinda sa among isda. Kay daghan lagi kuno kog trabaho. Labot pa guys kung ako jud ang motinda sa isda. Dali ra. Ko ra mang ipangbilin sa mga kabayanan. Pagkahapon balikon. Mao lagi og way tawo di ta kadala og kwarta. Or naagali mo bayad sa isda guys. Tagaan tagtag 1,000. O nang musapot akong Mr. Dili na lang ko pasuro yun og isda. Bahalag pagkahapon na bayaran amo ang isda basta makausara og bayad. Dili ana magatigi-tigi guys kay laing langan na kaayong hunahunaon. Mao na nga ipansak jud na mo labasiro ang amo ang isda. Usahay lagi pod ang among labasiro kung daghan pod ang mangambit para sudanon. Dili pod niya ikalipay guys. Labi na og pilion ang dagko may ilaha ang gagmay na mahibilin nila masuko na sila guys. Doon na jigi patimbang si Bert. Atong makita guys.
Kay lainon man amo ang isda nga dagko, lainon pud ang gagmay. Kay lahi-lahi man og presyo. Mao na ang ila jud ng lain-lainon. Mobalik na ko sa ako ang balay guys kay mag-init ko og tubig kay sigurado mga jud si Mister. Kay bisaon sa kahago akong bana guys basta do na nay kape inig abot dili na gid na siya mosapot. Anak mo mga init pa na. Ang gainit ko daan. Napabay kape doy? Init na yun. Mana kog init. Kan na. Ay, sakto yun. Alang-alang nga basig masuko kag inig dunggo wapay kape. Ay, ang saman di ay. Basta managat gani. Kapihan gina nagdunggo pero lili mag-high blood. Kasang punduhan sa yan kasi tanda. A few moments later. Wadam ha guys nga nahisuroy among BNI sa among panimalay. Manabo ko nun siya isda guys. Pero unsa aman ani nakatumod naman si Bert. Tuwa naman sila basero. Udto na po na siya naabot guys. Nabaligyan nag among isda. Motong na anugon lagi siya kay gusto ko no siya mopalit og kanang isda kay sumupon ni kunong karni-karni. Mo nang duha ka taon ning nangitag isda ani guys. Saon man nga nakatumod naman si Bert. Ikaduha pod dito ra po sa tabok si Bert ni Dunggo wa po dinhi sa may panimalay namo. Mo ang awahay jud sila guys. Ug isda lagi isgutan guys daghan jud kaayo ang manabo. Unsa man nga daghan pa man ang manabo kaysa isda. Mao nang nihulat na lang sila guys sa usa ka do nga mananagat kay basin kunog na isda ato. Manong gigu bye-bye na guys. Bye-bye.